Sumoto nga ningon si Alex nga andam daw ko niyang pakaslan. Nahapak dyan ako iyang dughan ba? Nana sa daaning iyang mga banat unya sa ulahe. Maghilak na sa ta. Ako siyang giingnan nga gago jud ka no. May gana pa ka nga mag-joke sa mga situation nga nag-cheat na ganita. Ningon si Alex nga wala daw siya ga-joke. Hingon pa siya nga nalingaw jud ko si moha nga reaction ganiha Chloe. Diadto na ako no feel nga love jud ay ko nimo. I'm sorry again, Miss Engineer. Nitubag ko niya nga confident ra jud kaayo kal. Pagtarong dara ba? Ako adyo nang gikusay iyahang kilid. Nitubag si Alex nga kanus aragod ko ga joke ba. Sakita sa kong kilid ay. Ako siyang giingnan nga karon di ay. Ingna gud ko nga ga joke ra ka. Di bi ako ganahan nga mag-assume. Pero ningon si Alex nga wala siya ga joke. Og iyaha kong gikakos. Huwag ako siyang gipangutana, how about adtong giingon nimo nga you are getting married na? Nitubag si Alex nga, I'm getting married to you na. Ikaw ang ako ang pakasalan. Kana ko musugot ka. In love na ko kaayo nimo Chloe. Murag dili katuuhan, pero maunay tinuod nga ako ang na-feel. Nitubag pud ko niya nga, how can I trust you? Tinud anay ba jud na? Basin ga joke lang jud ka. Nangutana si Alexander sa kuha kung unsay buot pasabot nako. Ako siyang giingnan nga months pa man lang gud nga sukad nga nagkita ta ug nagkaila ta. Sure na kasimuhang na-feel para nako. Al, dagko na ta. Usapod, naa si Shane atong time sa tong first encounter. Na in love ka na ako while in a relationship ka ni Shane. Posible ba na? Pero nitubag si Alex nga, sure ko sa kong na-feel para nimo Chloe. Maora na'y akong ika-assure si mo ha. Ako siyang giingnan, ngon saan ako pagtuoan ng imuhang assurance na. Di man nga bag-o palantaga kaila. Dayo nag-I love you si Alex sa kuha. Pero ako siyang giingnan, nga pasabtaligi ko kung nganong na in love ka na ako, nga naaman si Shane sa imong kinabuhi. Imposible kayoan. Dayon giingnan kong Alex nga, 6 months pa lang mini Shane, nahibaw-an na nako nga ka-cheat siya sa kuha. I don't know if mutuo ka, pero tinuod na. Iyang best friend niya si Dane, bago pa lang minag-uyab ni Shane. Babag na si Dane sa mga relationship. Sige mig-away ni Shane adto tungod kay always man naga-report si Dane. Nga na daw ko'y kuyog nga babae, bisan asa, pero dili tinuod. Gaduda na gani ko nga gabasin gapabayot-bayot lang si Dane. Kaya nga nung siya may mangitagway para magbulag minto. Then after ato, nagbakasyon si Shane, kauban si Dane. Pero I love Shane that time. Maldita lang jud. Pero matinabangon kayo siya. Gitabangan mi niya sa recovery ni Mami, katong na-admit si Mami, kaya giatake sa kasing-kasing. Siya ang nahimo nga private nurse ni Mami, kay busy man mitanan. Nagkauyab mi the day after nga na-okay na si Mami. Smooth lang kayo ang mga relationship. Gi-introduce ko niya siyang pamilya ug siyahang gay nga best friend niya si Dane. Love na ako si Shane ug love pud ko niya. Mo nang nadyo nahitabo sa mga. Kay active kaayo si Shane.
Siya ang ikaduhan nako nga seryoso nga nakarelasyon. Ingon siya nga ikalima na daw ko niya nga uyab. Pero I don't care kung ikapila ko. Dawat na ko siya. Sumoto nga pagka 6 months na mo. Nakabalo ko nga ga-cheat siya sa kuha. Na ako'y nakita nga picture niya nga kauban niya iyang ex sa usa ka kwarto. Sugod atong hitabua, nangayo ko space niya. Pero wala siya ni sugod. Nangayo siya pasaylos sa kuha. Kay si Dane daw ang ga-invite atong iyahang ex. Ug wa daw siya kabalo nganong naabot dito iyang ex. Hubog daw kuno kayo siya. Ug hantod nga nawala akong love niya. Every time nga naay mahitabo na mundo ha, lahi na. Wala na excitement. Wala na love. Gisulayan ako nga makigbulag niya, pero dili gyud siya mosugot. Moadto pa na siya sa kong apartment nga gipuy-an ug mangitagway para lang naay mahitabo namo. Wala man pud ko nga ga-take advantage iyaha magipangbuhat. Pero naagyoy mahitabo namo kay gina-threaten man ko niya nga magpakamatay siya. Kanunay siya nga magpakaluoy sa kuha nga di jud daw lagi may magbulag. Love daw ko kaayo niya. Pero dili lang kausa, kundili ikadaghan na nako siyang nasakpan nga nag-cheat sa kuha. Ug katong nahitabo na to sa bar nga tag hotel, iyang best friend ang gaingon ato. Pag-uli na ko sa apartment ato, naa na siya gatang sa kuha. Gisagpa ko niya, og nakigbulag siya nako kay cheater daw ko. Pero sa tinuod lang, nalipay ko ato, kay siya na mismo ang nibuhi nako. Mo nang thankful kay kunimo adtong time. Di na jud ka malimtan after that day sa hotel. Nakonsensya ko sa kumang gipanulti ato. Ulahin na nako na-realize nga sobra na day ko. Naghilom lang jud ko nga naminaw ni Alex. Dahil nangutan ako niya about sa pagboros ni Shane. Pero ningon si Alex nga dili daw siya ang amahan sa gibuntis ni Shane. Ingon pa si Alex nga nakahinumdum ka tong reunion sa alumni. After tika natod sa inyo ha, gitawagan ko niya. Moto nga tayong magiingnan ko niya nga ako ang amahan sa iyahang gibuntis. Nakikita ako niya para maklaro na mo. Nangutan ako niya kung pila na kamans. Ingon siya nga 3 ka bulan na daw. Pero sa kong utok, gahuna-huna jud ko. Kaysa akong nahinumduman, 5 months kapina nga walay nahitabo na mundo. Ug hangtod sa gi-confront na nako ang best friend ni Shane, nga si Dane. Ug hangtod sa nitug-an si Dane sa tinuod, nga ang papa daw sa giboros ni Shane, kay kadtong ex niya, nga nasakpan nako nga kuyog niya sa kwarto. After siyahang magipaingon sa kuha, nituon ako niya nga dili siya ang amahan sa giboros ni Shane. Pero di gihapon ko katuo nga love na ko niya. Ako siyang giingnan nga what if panandalian ra ng love ni Moan? Wata kabalo ugma or the next day ba? Wala na. Ingon si Alex nga, hapit na ko malapas sa kalendaryo Chloe. Para sa mga desisyon ug mga padalos-dalos lang. Sure kay ko sa kong na-feel Chloe. Why not i-try na to? Pero wala man po ta kagi pressure. Hatagan ta kag 1 ka bulan para magunahon na. Dili tikas sa mukon. Walay tawag, walay text. Tubag ko niya, what if dili mag-work?
Ingon si Alex nga mag-work lagi na, Chloe. Salig sa ko ha. Unsa nimo pagkabalo if dili nato sulayan? Kung dili nimo sugdan. Kabalo ko nga galipog pa ka. Pero nitubag ko niya nga, what if dili jud gani? What if affection lang ni ako ang na-feel para nimo? Or what if affection lang sad nang na-feel nimo para nako? Bag-o lang yun tagaila. Ug kabalo ka na. Dili sayon ang mo-decide. Dahil ingon si Alex ako nga. Sure kay ko sa kong feelings para nimo, Chloe. Unta mo sugot ka nga sulayan na to. Kung dili siya mag-work within a month, sulayan na sad nato pagka next month. Sa mo to nga ni okay na lang ko niya ug ako siyang giingnan nga maghuna-huna sa ako. Ningon si Alex ako nga I love you, Chloe. Pero ni-smile ra ko niya ug dili pa nako umoingon og I love you too siya. Ug after sa taas-taas na mo nga istorya, na say nahitabo sa mua. Pero this time daw, dili lang ni basta palami, kundili palami na nga naay feelings og naay love. Nakuli ko sa balay ato kay mga 5 a.m. na. Nidiretso ko sa kwarto ug ako ang gipahuway ang kalibog sa kong nahuna. Naglaom ko nga inigmata nako makadecide nako. Pero naabda na lang og semana wala gihapon ko'y desisyon. Gimingaw na ko niya. Og tinuod jud nga wala yun siya nagparamdam sa kuha. Walay text o walay tawag. Pero naa siya pa flowers o mga surprises nga ginapadala sa balay. Ginalingaw na lang nako akong kaugalingon sa trabaho. Pero di yun ko mahimutan. Pagka 3rd week na, dito na ko ni sumbong ni ate about sa mua. Ingon si ate sa kuha nga, try lang good kung mag-work ka. Total, di man pud na marriage iyahang proposal, di ba? Gitagaan ra kanyag time nga magunahuna kung love ba nimo siya nga tinud-anay. Pwede raman ka nga mo back out dayon kay di man na marriage contract inyuhang permahan. Ang inyuhamang love sa usag-usa. Dayon paggagabi pod ana, ni share pod ko nilang mama. Ingon akong papa, nga ako pa ni Monak, ayaw palagpasa ang grasya kay maunay ni dool nimo. Bahala ka. Ug di ka, basig magmahay ka sulahi. Kanira bang nasobraan sa kapilian, maadto sa mga pinilian. Ingon pod ako mama, nganak, di man iha, di nakabata. Pipila na lang katuig mula pa naka sa kalendaryo. Wala ko nagkulang og panghimangno ninyo ni ate nimo. Pag ingon lang gud be kung plano na ba nimong magmadre tungod anang imuhang pagkapilian. Naay-al nga buotan o. Sige jud. Maadto jud ka sa mananap og batasan nga moray kamahayan nimo. Sumoto nangutan ako sa kong mama ug papa kung unsay angay na akong buhaton. Pero ningon akong papa nga ako ra daw bahala sa kuang desisyon. Pero medyo natauhan jud ko. Sakto sila. Sumoto nga pagka-morning ana, sayo ko nga ni duty. Gitawagan pa nako si Bing og nangayo sad kog advice kaniya. Og sayong marajod sila advice. Nga pwede daw namong sulayan. Total, wala daw kunoy mawala nako kung mosulay ko og relasyon. Pagka alas 12 sa udto ana, giatol jud nako nga lunch break ug ako ang gitawagan si Alex. Ikadaghan pud ko nga ni dial og nitawag niya. Pero wala man niya natubag dayon.
murag busy siya. Ug hangtod sa gitubag na niya. Pero murag nakulbaan jud ko. Grabe jud akong heartbeat kaya ang nitubag sa pikas nga linya, babae man. Babae ang nitingog. Murag lain kaysa akong paminaw. Daghan na dayon ang nagdagan sa kong utok kung anong babae ang nitubag. Nakamata ko sa kalawom sa kong pangunahuna, dihang nangutana ang girl sa kuha kung kinsa daw ko. Nitubag pud ko nga naa si Al. Nadungog na lang nako sa pikas linya nga gitawag niya si Al. Taod-taod ana niingon si Alex nga gimingaw na kanako. Pero ako siyang giingnan nga kinsa tong bayi Al. Nitubag si Alex nga iyaha daw ang igagaw. Nagpatabang daw siya nga magpahakot sa iyang mga gamit. Kay mobalhin na siya sa amo ang balay. Og nikatawa pa yun siya. Nangutana pa si Alex kung kinsa kunoy naa sa kong nahuna. Ako siyang giingnan, wala man. Naligi mo diha, wala kay work. Nitubag si Alex nga nag-leave ko 1 week. Mobalhin ako dere. Later na ko magpa-blessing if makadesisyon na ka para ma-appeal atong relationship sa mablisingan. Ningon pa si Alex nga I miss you na kayo. 3rd week pa man, nakadecide na ka. Tubag ko niya nga gusto ti kang makita. Kanus aman ang available ni mo nga time. Ningon si Alex nga anytime daw available siya para sa iyahang prinsesa, which is ako. Ako siyang giingnan nga tonight na lang. Okay ra? Nitubag si Alex nga pwede gani nga karon dayon. I love you kaayo, Chloe. Nitubag ko nga I love you more. For the first time, nag-response ko niya. Pero, nahilo man siya. Siyang giingnan, napakadiha. Ngayon si Alex, nga usa bago daw be, murag nabungol ko kadyo. Pero ako siyang giingnan, wala. See you na lang tonight. 9 p.m. ha. Same place gihapon. Nag-thank you ra si Alex og nag-I love you so much sa ako. Og karon ladies and boys, before ta moingon og siya na all, ipang shout out sa nako ning mga nag-comment diri sa atoang confession. Og syempre sa mga nag-sponsor through GCash, daghang salamat kayo. Kung gusto mo nga ma-sponsor through GCash, pwede ko niyong i-message sa akong messenger or sa akong email na nalandara sa may description box below ang mga contact details. Ha? Saying hi og shout out og daghang salamat sa pagpaminaw kang Mary Ann Tumbok og hi pod kang Love Lopez, Daisy Jane Buhi, salamat sa pagpaminaw. Kapil pod kang Wilsa Castillo Supanhay, Bernadette Cervantes, mayong pagpaminaw dira sa may Kuwait Dapita, sa itong mga ladies and boys, sa itong mga higalag, igsuon o igagaw dira sa mga laing nasod, mga OFW, mayong pagpaminaw ug daghang salamat sa pagpaminaw. Hi kang Evelyn Sumalpong, Angel Jade Espena, hi. Ana Lu Solante, hi. Mary Lovely Sagindil, hi. Beverly Perales, thank you so much, Baygamay, for another confession, hi. Janaline Tigulo, hi. God bless you. Nga naminaw dara sa may Riyadh, Saudi Arabia, hi. Inday Maldita, maayong pagpaminaw, sana all mingawon.
Anong siya wa man mingawa sa kuwa? Ako na lang permi ang gimingaw saya. Kenneth Jan Cuestas. Hi, girly ni Cor. Hi kang Anna Beer. Nga every time nga sad gani ko. Si Anna Beer kay andam nga palipayon ko. Amping dira sa may Hong Kong dapita. Maricel Amok. Thank you, bye. Excited na pud ko. Hi. Karil Piazza. Hi. Jelian Rubande. Apil pod si Ami Simonte. Hi. Carmela Salibio. Thanks by gamay na po yung new story. Salamat kaayo. Christy Braza. Hi. Zani Kabay. Salamat sa pagmaminaw. Hi kang Argeline Anggana. Pauli na kay nahuman na daw inyong katri. Hi kang Michelle Dumaog. Hi. Hi kang Ann. Salamat kaayo sa kuan sa pangmang inasal. Felicito Kabalit. Hi. Blur Plays. Dugay-dugay pod ka naka-update pa. Iba mo dyan, mga 4 days ata. Kuan lang siguro. Kanang nag-relax ang ako ang mind. Akong soul. Hi kang Zen. Hi. B. Campasas. Hi. Rose Montes Claras. Hi. Novia Ake. Red Clovel Azomi. Hi. Althea Jazz 85. Popil po si Gemma Laxinto. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Especially kang kuan Miss Hannah nga every permi na siya, di ba, nga sponsor sa tuwa through Gcash. Daghang salamat kayo, madam. Ma'am ha, salamat kayo sa imong pagsuporta. Sa tanang mga kanunay nga naminaw, nag-share, nag-comment, nag-react, nagpaabot sa itong mga audio stories, daghang salamat kayo. Siyempre, sa itong mga banggiitan kay nga mga admin sa Usinian Freedom Board, especially kang admin Celine o kang admin Max nga active kayo nga nag-share sa mga confessions. Daghang salamat kayo. Once again, hanto sa sunod. Ang sunod ani kay finale na ha sa atong confession nga bayot di ay or reminisce ng pagkinumdum sa mga angay na di na lagi. Ako si Bay Gamay, maingon. Og daghang salamat og love tamong tanan.